na. Siguro ako na. Kasalaw na eh. Kasalaw na kapilo rin. Kapilo na sa akin. Hey, life di pa ta so sun ta ne ko ta ne. Hey, pa pa la. Sang ko ki wa ki o. La ko ka so. So na ta ni la ka sa ne. Tao na to kung nakimuto. Topa. Next. So. Ba, pagdalasa. Oba, kapong bibya mo. Sang. Ulo ko ba siya? Sabi ka ng description ako. Yeah. Next time yung bigas. Oba, kapong bibya ng ating panta. Ina. Oh, come here. Pitin na lang. So, It's like, Well, I take low deal with Tom. Life in the You all bought it. wala yung tungtong. hey, gusto mo ka lang tingnan siya. Ano yung yung bo ne? Iki ha. Ha? Oba, lang to. As. Gusto mo na? DQ. Oba na. Line request though, guys. May nasa background. Laya. Ito mo si. Laya mo. Si man na lang yun. Kalau. Kaya ka, kimuki na yung sexy. Yes. Kahon kipya ng ating
pinatid Hansangin Kahirap ang bangin Nangin ang pangila Hindi naman pewa Ang sangin ko Bihingin na bang Mihingin ang etbong Hangin loob Bihingin na bang Mihingin at telbang Until loob Nangin bahan mo din Nangun matil soan Ahanong kay masong Ang sangin loob Ang sangin ka nun na tumaon Damit tubig at ang sangin Kahirap ang bangin Nanginhan pang nila Hindi naman pewa Ang sangin loob Siya naman dan, Jor. Siya. Siya naman dan. Ha? Gusto nga yun. Sabihin sa akin, boleh. Pero, yung Instagram, live ka, boleh. Nah. So, nung ay bol do, ha? Ha? Ito na. Yun na. Kita. Go live, bro. Where's my live? Terlakat macam. Nang bangkwadang umlaw. Nang bangkwadang umlaw. Ano ito, live ki boleh sih, kong. Ha? Ano ito, live ki boleh, live. Nang bang Namuta mo. nang bang Namuta. kwadang umlaw. Ikaw mo tayo. Bakal sa live na ay. Ay, ha? Opaka. Ay, ha? Na minto pe. Ako na, hey! Live is Na-favorite siyang sa tayo. Instagram ang live si Jim. Oo, live. Lahat sa live na bol. Eh, kasote. My favorite. Siya mo. Ha? Follow. Follow po eh. Hello guys. Man. Sisim ka live ko. Koy Kim ah. Eh, Ikaw Kim ah. Pastel ano na? live at yung hasensing ka. Kim the head of ba? Yaw ma. Di na. Chen, ako. Kim na. Ông biao. Nasa din sila. Hon biya mo na digisi lo. Instagram live ang sila mang ko tayo. 那免奈老皮不老哦。 Kan biar macam tu kan. Ay, niya yan. Dia nói rồi. 哦， Nó chụp sau tê. 反复都很紧。 Hong Kong. Kayo? Apa na start? Stop ng kiniti. Iba na mi masang daam kitong nga ba. 很表无。 Kim hầu back. 很 Ba 把 wo yo. A xiang so fa tem tao fa ho. Sang pen ba ho. Hầu ya sa lu. Hey ho nam bang. Qua đam lâu vậy. Ô nắng lâu. Qua đam lâu hi. Nắng qua đam lâu hi. 是不是很不咯？ Eh, so na. Boleh. Playlist. Keyboard tang eh. Enggak eh.土地那 Hãy
Där vill vi bara så jag går till gå så. Det som du vill bara like wala. Kan berinan Ngahi. Hong ba u. Hong ba to yu. A xiang thâu hoa liang thâu ba o. Sang bên ba o. Hong liang sa u. Ô nang bằng qua đắng ôm lâu hi. Ô nang bằng qua đắng ôm lâu hi. Qua đắng ôm lâu hi. Sang biển liên bên thu bị bên. Nắng băng in ngày đắng ôm lâu hi. Bình thân là thênh nắng a hi ông bé u. Ông bé u. Ông ba tô yu. A sen thâu hoa liang tô ba o. Sang bên ba o. Hong liang sa u. Ô nắng bằng qua nắng ôm lâu hi. Ô nắng bằng qua nắng ôm lâu hi. Breathe. Santai itu lagi. Kau celaka kita nak buat ni. Lah kasau teh kaila kaila kasau teh. Lagi yang punya Sila nama. lihat. Hah? Kaman. Kau nak bet hijau Betul nak? salah juga. Ha cici nafa. Betul salah juga. Itu. Mata saya lepas tu. Tu di. Wah. Och så skönt att kolla Mikael, det här. Cookies hai. Thank you so much for the Det är efter. 100 super chat. Nanti bola ni masang tanong kita nak hijau. Oh, Kami tenang nama jenang. last come last. Tolong nak tahu tak? Apa ni mo? Pila. Pila. Kumain po. Pila. Dekat teh hutan. Nalo Ini mana sah? ci sau teh. Abang ni tak? Nalo pino sau teh. Hah? Nalo pino ci Kau nalo. ngai ya tuan hutan mo. As ci sau pa teh ci nalo. Ini wei sah ho. Kak betul dia, kak ho. Ka ki ngai na teh ha. Ka ba chơi teh ha. Ini wei. Bai teh ho na. Ai koi ya zo ho. Ni wei. Ni nei hoi. As. Zo hoi di bai ti si ki ni wei. Pagkaisin. Ang Cake yang omen. no, kasi pagkat ci pai teh. Ngai tak sih sana pernah ke kial je. Oh, itu aki kalau teh wei. Cake yang omen. Cake yang omen. Orang ketemu anak, sama, anak. Cake yang oh ketepau mainku ui kengin kama kalam pi akhirnya hong pe
Lúc ngày đã gặp ai nói xin lấy Tâu ba ô nâng lối thế kê Đã lâu cả Thôm hào nâng mà ngã gì đã thương hi Tâu ba ô kê hông lu xa lâu Next. Hay sabang palte ang yan ah. Hay sabang palte ako na kaya. Hello ma. Kumantin! Lên van toàn hoa ma Giêsu hay sabang palte. Kaya sa sapan, pagkailangan ka na yan. Kailangan kung saan kami na. Ang to. Alam niyo ito. Ang ay kalo ito. Kaya ako ito sa lahat. Ito anong tag hay sabang palte. Ang sa sila. Ang ay dirang pumunta na si Mona. Eles mang boy ha. Ama is it. Dale lungdon. Dale lungkam. Bayon. Ito azel. Ito ah. Nang ako YouTube. Ah. Ito atin mo ngayon. Wanna tell King of Tugayin Why Lord sin ako Storyteller Eh, ako bese Gitu Kami na wala George the storyteller George Kipken Type eh George Kipken George Kipken George ang do George Ding! Cái của ông này luôn gì đấy lại gọi Cần anh nghe tiếng mình số còn con rồi Anh nghe. có đó Minti
Hey, coffee.
นั่นแหละโดยนักเดียนี่ติดมินทาชีนาฉันคุยตัวเรงงมระวังยาที่ลงมาดูชีนา Lalpabay sa inaero ang nombre si Nagtanong siya ni o katanan siya ni Kung tawagin lang daw mase Hey kashiren in enkolchi Amay tuwani kay katan yan lalpatrani Lamhoy ng ay tu ihoy sa ngay Iputin sining ay sansya ikisan soy siya Say to every longing lalpay Nang matsaw ani nag-praise may energy At talapag siya ni Augustan na siya ni Kung tutwagin lang low masay Malam dyan today Sa himlaw ang masay Sa dagat inutil ka Isenminanitang Ikaw lang pa ay maluber Ikemula Tutuluyanin ilang nagaling Katangan pa sani O katangan Kung taglaging lang low masay Hey kasherem minan kolchi Nimagay tuwari Kay kataya lalpachan Katalapachan ni O katanachan
ang pang din ko sila hitira na kan taon ulah ka muna hiyan ang patag na patag Archie ano Ako sa kute Oh, aliwas ka. lyrics na kan sa laro mo ito sunyi tu lah ni sampai
Dahil ko ay bangkangag na Nagpang por mo masisuhit sa bangpa Waalay lumdang kumwani Albang dana May tang siya lolo Nuto Tinlon kaya huldi Abul tagkahit. Nag-ahol ka muna lang. Simlay gimnakikan Gimna Kikikita to, mga. palitan. Just Có được một thảo rồi. ha? Người ta nhìn vào mai rồi.